Ingon si Paul sa Romans 12:2, nga ayaw pagsundog sa hulagway sa kalibutan. Ingon din si Pablo, usba ang imong hunahuna. Ang term yung gigamit is renew your mind. Repentance na sa galeg soon. Ang pinaka number one nga requirement para ang imong kinabuhi makatarong kag pangalagad sa Ginoo ug ma-discover ang imong purpose, number one, repentance. Ang repentance sa Grego gitawag ni metanoia, sa Bisaya paghinulsol sa sala. Ang repentance mao ni pag-angko nimo nga ikaw makasasala, Ginoo pasaylo ako ug andam nako mobalik nimo. Paminaw, hangtod nga walay paghinulsol sa imong kasing-kasing, dili gyud kalihok ang Ginoo nimo, mag-suffer ta sa mga konsekwenses sa atong binuhatan ug di gyud sa mo panalangin sa imong kinabuhi ug di gyud niyo makit-an ang iyahang katuyuan. Repentance ang pinakaunang action sa tao sa pagduol sa Ginoo. Repentance, Lord, pasaylo ako sa akong sala ug andam nako Ginoo mo balik diha nimo. Makasasala manggod ta. Naatay tinaguang sala. Naatay sala nga nakita sa tao, mas daghan tag sala nga wala nila nakitaan. Sakto. Kasagaran natong ginapangayog pasaylo katumang dagkong sala. Ginoo, pasaylo ako gagania, nakasala ko. Pero ang ginagmay, wala kayo nato na gilitok. Tagaadlaw daghan kita gagmayng sala hantud nag-file na siya 1 year, 2 years, 10 years ato pag-exist. Ang mga ginagmayng sala wala nato na napangay pasaylo og wa tay plano gani nga bag-uho na. Naatay sala. Ingon si David, Lord, limpiyoy akong kasing-kasing aron madungog di mo Ginoo ang akong mga pag-ampo. Hinungdan nga nung dili matubag atong mga pag-ampo kay napuno og sala ang atong kasing-kasing. Ang solusyon, repentance, paghinulsol sa sala. Si Zacchaeus, one time si Christ may adto sa balay ni Zacchaeus, katubang mubo nga tao. Ingon din si Zacchaeus, Ginoo, adto ta sa balay ni adto si Kristo sa balay ni Zacchaeus. Nagwali si Kristo dito sa balay ni Zacchaeus, nag Bible study si Christ. Ingon din si Christ, karong adlawa miabot ang kaluwasan ni ini nga panimalay. Unsay giingon ni Zacchaeus? Unsay giingon ni Zacchaeus sa diyang nadungog niya ang mensahe sa maayong balita? Naghinulsol si Zacchaeus. Unsay pamatuod nga si Zacchaeus naghinulsol siyang sala? Miingon siya, paminaw, miingon siya, Ginoo, andam kong muuli sa akong gitikas. Kung naman ko'y gitikasan nga tao, ibalik na ko times two. Tanang gitikasan na ko, Ginoo, ibalik na ko ang akong gihimo nga di mao nga to kanila. Ang repentance, duna gyud ni pagtinguha nga mabag-o ang imong kinabuhi. Nasabtan? Ang repentance dili lang ni pagmahay sa imong sala, naa gyud kay tinguha nga mabag-o. Nining orasa, bisan pag unsao nakugsagit dinhi, kung wala kay tinguha nga magbag-o, muuntol lang ang mensahe sa Dios ug walay tinuod nga espiritu sa pagpasalamat. Kaya tinuod nga espiritu sa pagpasalamat naagikan sa kasing-kasing, bisan pag wa tay handa, bisan pag wa tay nindot nga dapit, pero kung duna tay bakante naghinulsol nga kasing-kasing gikan sa mga sala, ang Dios molihok ug diha pala nga bahin magambak-ambak na ta sa pagpasalamat. Amen. Walay unod ang pagpasalamat hangtod dili mo intervene ang Ginoo, hangtod dili sa magpataliwala sa ato ang pundok. Gani si Moses, ingon pa ang Ginoo, Moses, tangtangay mo ang sandal kay balaan kani nga dapit. Asa ang Dios makigtagbo sa iyang katauhan, mahimong balaan kana nga dapit. Duha tulo magtigom sa pangalan sa Ginoo. Sige, ingon, naa si Kristo sa taliwala. Atong giklaim nga nagtigom ta, nagsangyaw ta sa pulong sa Ginoo, ang Ginoo naa sa atong taliwala.
Pero naghulat siya, dunay usa ka kasing-kasing karon nga naminaw nga anda mo hinulsol siyang sala, maminaw sa pulong sa Ginoo ug moingon, "Lord, please baguha ang akong kinabuhi." Ingon ana ba ang imong kasing-kasing?